is good. Amen. Ingnan mo ang katapat. Nalipay ko dako kay ikaw aniya. Nalipay ko dako kay ikaw aniya. Amen. So, nanata sa pagtayag sa tumbuhin nga Diyos. Dili saya itong pag-attend ni no kay tungod. Kini na dyan kanambalo sa Ginoo. Amen? Amen. So, wala, dili pa ko mag-anunon. Ako ibasahon yung verse. Kung naman mga Bible, open sa Book of Salmo 117, verse 1. Nag-ingon din, dahil ang Ginoo, tanang kanasuran. Dahil ninyo siya, tanang katauhan. Ihigugma kita niya pag-ayos sa gugmang walay paglukad. Huwag ang pagkamatinadaanan sa Ginoo, mulutad hangtod sa kahangturan. Dahil ang Ginoo, amen! Amen! Diba? Karoon ang adlaw sa Diyos, amen! Yes, Lord! Gamitan niyo gamot sa pagpakpak, yung tayo sa paglukso. Adlaw sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdaig o pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulokso mo sayaw! Mulokso mo sayaw, musinggit, maghugyaw, balaan, kalay ko na Diyos. Karoon ang adlaw sa Diyos! Karon ang adlaw Yes, Lord! sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdaig o pagsimba, Ibayaw mo ang kamot! ibayaw ang atong kamot. Yes, Lord! Mulokso mo sayaw, musinggit o maghugyaw, balaan, bahanan ang Diyos. Hey! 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 Oh, ikaw, o Diyos na labing tanghalan, matuloy ka sa among pagsimba. O Diyos, kami ko saman! O Diyos, huwag kausaban
Kining kasing-kasing nga uhaw kalimo. Hallelujah. Among mga kasing-kasingan kinahanglan kanimo, Lord. Lord, padayon kami, Lord, sa pagdayeg, pag-worship kanimo, God. Continue to worship the Lord. Una-una ang iyang gibuhat kanatong tanan sa imo, kanako, kanatong tanan. Una-una kung unsa ta ka makasasala nga iyang gibayran, yang giula iyang dugo sa cross aron kita maluwas. Yes, Jesus. Walay tungkol ang iyang gugma, walay makatungkad, walay makatupong. Yes, Jesus. Yes, Lord. Sukod ang gugma mo, di matungkad. Kanunay nga magbago, kanunay mabago, ug dili mausa.
ba ta mag-guilty? Ningin na po Nga, nalipay sa ninikalibutan na pero wala ka magbuhat sa kabubutan sa tumbuhin ng Diyos. Usahay Kristohanon ka. Pero makintay gihapon ta, masulog gihapon ta sa uso nining kalibutan na. Una-una nga mga batanon, masulin. Kitang tanong mga batanon sa nagiri. Dili ka ulang yan tanan. Dili pa ulang yan tanan. Usap balik. Una-una sa makadagang sa unsay gibuhat sa tumbuhin nga Dios. Pagluwas na ang kalat at pagbayad pala sa tumbuhin sa kasalanan. Gikan sa sukangit ni. Iabot ni Jesus sa gikan sa sukangit ni. Dahil kahayag ng sago. Walay rason. Kinabuhi pala na ito. Dako na kayong blessing. Dako na kayong gihatod sa Diyos. Yes, worship our God. Ang pagsimba lang kanimo lamang. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Higit na Sumakausa, dalaygon ka. dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba lang kanimo lamang. Dalaygon ka, O Diyos, dalaygon ka. Higit na buhi agaran ka. Higit na buhi agaran ka. Higit na buhi alagaran ka. Dalaygon ka, himayang ka. Yes, hallelujah. We worship your name. We glorify your name. Dalaygon ka. Yes, Jesus. Lord, thank you, Jesus. Salamat, Lord. Nilapila mo ang iyong paghibog na ni mga risan. Thank you, God, kung pagkamaayo ka na mo. Salamat, Lord, sa kaluwasan. Lord, salamat nini mga katawan na nadili, Lord, makawang ilang pag-asa sa nini kahapon na, Lord, salamat, Lord, sa mga presensya nga nagatin na mo. Salamat, Ginoo, sa pagkamaayo. Ikaw ra gid among angayan, daygon, himayaon, tubuyon. Lord, salamat. Ug akong ginabalik ang dungog, himaya, mga pagpasalamat sa pangalan ni Jesus ang tanan mingon og Amen.